Karong buntaga guys, atong makita ang kahoy nga hupan sa daghang mga langgam guys. Atong mabate ang ilahang tingog. Kayo may ani ni uli guys, mga alas 5 na. Sayo lagi ko muuli kay ari mo ko dayon sa kanana isang in. Kaya niya ng gabi ato mi muhigda sa kamam floor og ni Ma'am Imi nga balay. Atong pamation ang huni sa kalanggaman guys. Anindot kayong pamation. Galing lang ni siya kay naa sa highway. Sa akong pagpauli guys, diri ko agi sa luyo nga bahin sa nanay isang in. Kay peaceful ring luyo guys, lahi ra jud diri sa highway. Maanina jud nimo ang view sa mga properties aning dapita guys, kung ilabi na buntag pang sayo. Wa kaayo mga sakyanan nga mangagi. Dili gyud sama diri sa highway. Ato makita dinhi guys ang LIMS Hospital. Kagido ni guys nga hospital, dili ni Kalyuna, Kagido Hospital. Ato makita ani guys, mao ni siya guys ang dakong hospital dinhi sa among dapit sa lungsod sa Valencia. So wa pa makakita sa maong hospital guys, akong ipakita ninyo lapad og habog nga building. Ang kasagaran sa mga abang guys sa amo ang nanay isang in anhigyud dinhi mag OGT. Matagbilaran man o asang dapit sa lungsod sa Bohol, anhi pong dapita sila mag OGT guys. Kay mama ni kinadak-an pong hospital sa among lugar sa lungsod sa Valencia. Hapsay og linaw ang maong kalye. Atong makita usab ang kalimpyo sa ilang lugar ani guys. Mao na sa sentro sa poblasyon sa Valencia. Ang ilang hospital duol pod sa ilahang barangay hall. Atong videohan lagi kay ni kat-kat karon ni kat-kat si kumari. Magumsa day ka? Naa day nakakabo? Ha? Tuwa na po dito ag bulinaw di ay. Gikas ka isang nagpalain kog kuan. Nagpalain kog view ba? Imo ni kasagingan man? Enjoy lagi dia gihapon. Kamu gihapon maka-harvest. Mangita lagi kog maayuhon. Ngita lagi kog singan aning ika-vlog-vlog. Mas, mula ba ako ha?
Sige, bye-bye. Lainon ra. Pastilan ni akong kumari. Manawag pa dyan yung taon o pangapi. Buotan to nga kumari guys. Mga to yung ninay ni Junior. O padahin ko nila kao guys. Sige kayon ko na ganahan ko ani ilang kalye kay linaw hapsay way samok. Ug hinlo po dahil lang dapit puro grain ganahan ko na aning mga tanaman guys mo nang modalikit yung kog ug mo daig jud ko sa ilang mga tanaman aning dapin sa dan. Mitanaw po ko sa Pikasuba guys kay Panangatan River naman ni dapit murag na dani ang pananaw aning usa ka kapayas anay hinog sana all na ako'y kapayas yung ani ani dahil gihapon ko aning maong kapayas guys kay isa dapat sa Suba gihapon sila kapayas kano sa apa katong ako ang lugar ato na ay mga yun ani kapayas ganahan magkukumanom tanom pero unsa ang malagi gukdo man kugbaw datong amo ang lugar sa ang panimalay ug ako po na tanawan guys ingon ani siya murag sign to pista naman ni karnabal sa una mo tanaw ko karnabal guys sa laban sa bata-bata pa ko dili maingon ani mga sugal kasagaran ang matanawan ato sa una kay kana mang maggamit bitog espada kanay sudsud og kahon karon lahi lagi kasagaran lagi karon kay kanang sugal mong dili jud ko ganahan ani mo tan-aw guys pati amo ang mga bata di na ko patan-awon ani kay basin og maadik ba kanang maadik ko nya ng pagpanugal mo nang didaan jud nako ang mga anak ani pagtambong. Pista na gid guys, Enero among pista, Disyembre karon paglabay sa Pasko, magsagubang na pud mi sa piyesta. Hapit na kumuabot ani sa may tulay. Lusot man ko diri sa may kuan, sa may parkingan sa mga bao-bao na ni. Galing kay wa pa di mga bao-bao mo na atbang sa tindahang dako. Papa mangabli kay buntag palagi sayo guys mao na nga away sakyan ang kaayo aning dapita katabok na ko sa tulay niabot ako sa among waiting shed aring amo asakan maniko o nakita po na ako ning usa ka tanaman nga wow kagwapa sa tanom ang kanang edad ni guys kang Trinidad na mukatkat ni daig ko sa view sa iyang panimalay labi na kanang higante nga tanaman bitaw sus ara nga jong lamian ni siya guys kaluhan ni siya puti o green maura ni siya nga tanaman guys maura na siya hari kay salon ni ng edad o nyan diretso na kog uli pa dong sa amo ni agi na po ko sa laing dan o guys
Guys, nakita na ko ning usa ka tanaman ambot unsengan ani guys. Daghan jud ni kaay diri sa amoa. Daplin sa may baybay. Aning kanipaan ba mao jud nanubo ni siya guys oh. Matod pa nila mahalong ko na ning tanaman na. Mura man nag-abani ko good guys. Green kaayo. O ganahan kay kong mga green guys, mura bugnaw jud atong pamati nini. Guys, pasaylo ako guys, ngayon nga anira ako ang ikabidyo karong mga adlawa o kinsa pa tong wa maka-subscribe guys, palihog subscribe na aron makatabang mo sa ako ang gitinguha nga mga subscribers. O ako mo ingon guys. Bye-bye.